Malipayong Pasko kaninyong tanan. Maog yun siya'y mahitabo. Samtang nagdagan ang Misa de Gallo, grabe ka taas ang ato ang enerhiya. Pero inigabot na sa adlaw gayod nga maoy atong gipaabot, wa na lubat na ang tanan. Ado naman gyoy mga rason ang tanan, pero ato gyud untang hinumduman nga dili nato himuon nga kuwang ang ato ang celebration kung dili ta makatambong nining maong adlaw, dili ta makatambong sa misa sa adlaw nga ato ang gi pangandaman. But anyway, naa pa may mga misa. Pangayon ko diha ni Kristo, ang giasoy sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas nga ang mga anghel nagpadayag ngadto sa mga magbalantay sa mga karnero. Human ni ana ang mga karnero nagdali pag-adto sa nahimutangan sumala pa sa giasoy sa mga anghel. Og dito, nakita nila si Maria, si Jose, og ang bata nga naghigda sa pasungan. Sumala pa sa mga liturhiya sa pulong, sugod sa unang adlaw sa Misa de Gallo og hangtod kagahapon sa kadlawon, si Maria nagtudlo kanato og mga pagtulunan. Si Jose usab nagtudlo kanato og mga pagtulunan. Ang mga magbalantay sa karnero nagdilin usab kanato og mga pagtulunan nga they are simple people. Gani wala man to silang huna-huna mahitungod aning natao nga bata nga gitawag og manunubos sa tanang katawhan sa kalibutan, because their concern is only to take care sa ilang mga karnero nga gibantayan. Apan ang ato ang tutukan niini mao ang nahimutangan sa bata, ang bilin. Kung atong imaginon kani anto ang bilin, dili ingon ana nagdagway, kundili ordinary, as if ordinary gyud nga lugar o usa kapayag din atua ang mga hayupan, naadiha ang sibsibanan, naapudiha ang tanang matang sa hugaw, tingali sobra sa pagkaon, nag-usik-usik ng mga imnonon sa mga mananap, ubang tanang matang ng mga makita ni mo diha sa usa ka pasungan sa mga hayupan. So, the first reality of Belen or sa pasungan is hugaw. Ug matod pa sa unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa, wala tamaluwas tungol sa atong mga maayong buhat, kundili naluwas kita pinaagi sa sakripisyo nga gibuhat sa Dios nga mao ang pagpakanaog sa iyang anak nga atong manunubos nga si Hesus Kristo. The purpose why God sent His Son into the world in order to save the sinners. Ang hugaw di ay nga bilin represents our sinfulness. Kita di ay ang mga bilin. Kita ang mga pasungan. Hugaw kita tungod sa atong mga sala. Hugaw kita tungod sa atong mga kakahuyangan. But we are purified
by God by sending His Son, our Savior, Jesus Christ. Ikaduha, nganong gibutang mangyo si Jesus taliwala sa sibsibanan or sabsabanan sa mga hayupan? Nganong wala man ibutang taas or gibutang ugduyan? Nganong diha mangyo sa kana yung kananan sa mga hayupan? Pwede man unta to nga i-elevate ni Jose kay Panday Gusia, butangan niya gamayng lamisita, unya ang panapton iyang ayuhon pag hanay, unya usa pa ibutang ang bata. Nganong diha gyud sa imnanan or kananan sa hayupan? Naay point. Kini siyang bata nga natawo, ang iyang pagkat ang iyahang natawhan atong gisaulog karong adlawa, mamahimo ni siya nga pan og bino alang sa tibuok katawhan, lukop kalibutan. Siya ang ato ang pagkaon. Siya ang atong ilimnon. Din ang mukaon niya ug moinom ang mukaon siyang lawas ug moinom siyang dugo, dili na gutumon ug dili na uhawon. Diha siya nahimutang sa kananan sa mga hayupan, because we are not living according to the design of our Creator. Sometimes we don't live like human being. We live like animal. Murata og hayupan og huna-huna. Dili tao og huna-huna. Kay makalimot kita sa paghuna-huna og una sa atong magbubuhat, kinsa nagpadala sa iyang bugtong anak aron luwason kita sa kasalanan. Apan ang Dios naghimo og mga pamaagi nga kining mga tao nga daw hayupan og kinabuhi mamahimong mahibalik pinaagi sa pag-ula sa dugo og pag-ula sa dugo sa iyang anak og paghatag sa iyang lawas aron mamahimong kalanon, aron kita mahibalik sa atong original nga dignidad nga mao ang pagkaanak sa Dios. Ikatulo, ang paghukas ni Jesus sa tanang dignidad isip usa ka Dios ug ang pagpakatawo nga nahimutang diha sa bilin, nagpasabot ug pagka disipulo. Atong hinungduman nga si Jesus diha sa balaang kasulatan nagtugon sa iyang mga apostolis, "If you want to be my disciple, deny yourself, take up your cross, and follow me." Kana diay yano nga hulagway ni Jesus nga naghigda diha sa pasungan, nagpasabot nga dinis kalibutan, "You don't own anything." Wala ka man nag-iya og bisan unsang butang, but you own nothing. Dios gani siya. Ultimong lawak, wala siya ipakatao. Dios gani siya. Ultimong mga privileges, wala niya pahimusli. Kundili iyang gi-embrace ang simple nature and surroundings aron pahinumduman kita nga kitang mga sumusunod sa Ginoo, wala ta managiya bisag unsa. Kay kung managiya peta og bisan unsa, inikamatay nato atong tapukon ang tanan nato nga mga butang og bahandi ngadto sa atong lubnganan. But in reality, wala gyoy nakabuhat og ingon ana. Wala.
kundili ang mahitabo kun mamatay ang tao, ibilin ang tanan. Ug diha nato makatuni sa unang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, diin siya na tao sa usa kabilin. Hubo kita nga natao nganhi sa kalibutan, hubo usab kita nga mubalik sa Ginoo. But remember, sa atong pagkahimugso dinhi sa kalibutan, we are pure and innocent. Do naatay sala nga panulundon, pero gipapas na sa sakramento sa bunyag. When we will return to our Creator, can we preserve our purity and innocence? That is worth reflecting. O kay Pasko man, kung magisgot ta og Pasko, gasag yod ang atong huna-hunaon. But whose birthday we celebrate today? It is not our birthday. It is the birthday of Jesus. Kung birthday ni Jesus ang atong gisaulog, siya ang atong gasahan. Pero si Jesus wala man na siya maghuna-huna nga makadawat siya material. Wala na siya maghuna-huna nga makadawat siya o kwarta. Ang iyang gihuna-huna mao nga ang atong igasa is the sincere forgiveness to the people who have done something wrong against us. Ang iyang gipaabot mao nga kita pod makapangayo og pasaylo kaniya sa kinasingkasing nga paagi. Og pinaagi niini siya nga nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan karon malipayon tungod kay atong gigasa ang atong kaugalingon nga walay buling og mansa. Hinaot pa, manindog palihong. Nagatuwa ko sa Dios nga amahan, makagagawa.